Usa ka lalaki nga team leader sa usa ka dakong tindahan sa Itlog, angol human nga gipusil sa mismong gitrabahuan. Gingong selos ang motibo sa maong pagpamusil. Ano yung report? Samdan ug daling gidala sa ospital ang usa ka 40 anyos nga lalaki nga trabahante sa usa ka tindahan og itlog sa Agora Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Human kini gipusil sa lalaki nga armado. Sa kakalit sa hitabo, nangalisang ang mga tawo sa palibot. Sigon sa testimonya sa saksi sa insidente, igo lamang nagtrabaho dinhi sa may itlogan ang biktima diyang kalit siyang gipusil sa sospek. Swerte na lang sanglit sa tiil nga bahin lamang na igo ang biktima og sa iyang pagsibat padulong ngadto sa police station. Pipila ka mga itlog sab dinhi sa lugar ang nangabuak. Matod sa saksi nga si alias Bobong, nakita pa kuno niini ang sospek og kapikas nga naglalis. Una gipusil sa sospek ang biktima. Pagkauman, talikod siya, pagbunot niya sa iyang armas, iya rin gipusil si Michael. Pagkan lakaw dagat si Michael paingon police station. Ako nangita ko, unsay akong makita, wala man gyud. Sunod na ako si Michael, nagmotor ko. Human ang hitabo, gilayon sab nga misibat ang sospek sa dili pa matino nga direksyon. Wala una mihatag og pahayag ang Agora Police Station. May kalabutan sa hitabo tungod nagpadayon pa ang ilang hot pursuit operation nga ginahimo batok sospek. Apan ilang gikumpirma nga usa ka basiyo sa bala ang ilang na-recover nga ipailawom na ngadto sa ballistic examination. Sa inisyal nga impormasyon sa otoridad, posibleng selos ang motibo sa krimen. Panawagan sa otoridad sa nakahibalo sa gikahimutangan sa sospek nga makik-alayon sa pinakaduol nga police station. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.